Ciao! So for today's video, dahil dumating sila mama, edi sulit-sulitan na natin ang pagdating nila dito sa Cedar City, diba? Tara, pagtripan natin si mama. Let's go! Uy, nakatulog si mama. Is sleeping booty. Kung nakaring ni mama, hindi ako minsan na ayam. Diba? Let's go! Hintay yung pabasakin ni mama dati. Let's go! Nakaring nga ba kayo, ma? Agam ta, ada pabasak kenyang. Ini pabasak mana? Dito ano ma, tan. Tama. Kana ma. Dito na agam ta. Kan. Ada pabasak kenyang ma. Nya. Basaong. Nagka anya. Basaong. Anya. Basaong ka raw. Kaya nga raw dun. Ni, basaong. Ke tibasa na anya. Ni mama, basaong. Anya. Basaong mo. Pagkakita anya. Ano ni mama? Ni kita nyo din ang magbasa ni basaong. Anya. Basaong. Anya. Basaong ka raw. Nusagay sa A-A-Y-A. Anya. Basaong. Makahapa ka mag-anya. Anya ka rin doon. Basaong ka raw. Anya niya, tibasa pa data. Anya ka rin doon. Basaong ka raw. Anya. Basaong mo lang. Binasanak mo. Gusto, basaon. Anya. Anya. Tongo. Basaong ko lang. Binasanak mo. Message! Nabasa ako. Malas! Agdigos ako na yatat lang, agdigos na ngayon si Gida. Nakapuntoy na naman. Nabasa ako. Crazy! So kung bago ka lang dito sa channel ko, just click the follow button, a like button, para updated ko sa lahat ng videos ko. Bye! Bye-bye ka mama! Bye-bye! Solvang!